Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Batitay, si ako. Tungod kay dunay nakakita niyang misakay sa usa ka auto. What? Ano ni sakay man taon sa auto? Nang kinsa man taong-tao iyang isakyan ang auto taon, ha? Aw ko nahibaw pa ko ako na nagisulti nimo hanggaw nimong pungkula ka. Di abi to krasis na ko nabi. Ah, nga naman, lambusan, ako lambusan ko hanggaw nimo. Pagitao na ko matitay. Ha? Hitahin mo nga maglingkod lang ko din mo. Pay pungkol pa ko, maglingkod pa ko. Maglakaw-lakaw ko. Abuang, manukang pinunalay kratses. Di naman dyan ko kalitok, kinig yung mani imong dami na kayo. Mugawas ko. Magpaabot ko niyas, gawas. Ay tuod sad no. Pero unsa man nimo pagpanghita? Nga may sakay man lagig auto, layo na kayo ron. Hanggaw nimo. Tabangi ko. Basta mo paabot ko niyas, gawas. Ay, Tabangi ko. dala na. Tabangan na lang tigag pangitang day batitay. Lami agad oy. Hinahinay lang. Wapit tayo kikailog ng fried chicken. Ikaw rin tayo kakauna na. Lami manggod. Lami manggod. Fried Nahibaw ko. chicken good. Nahibaw ko. Pero hinahinay lang. Tingilig matukan ka. Di manggod. Tukaan batitay good. Dako man tutunan batitay. Ay, palabi. Ay, rin palabi ha. Nga ko kagtutunlan. Ina lang nga gamay ra. Para cute pa minahon ba? Kinsa man cute. Di Ivy. Ay, ikaw. Cute man ka. Basta, dili ka maglangas. Cute ka. Sige. Hindi na lang as batitay. Para cute batitay. Kada ba? Oh, sige na. Tiwas ang kaon. Aron magkauli na ta. Kay, wala. Gipangita ka na sa inyo ron. Idahay na ba sa dispatitay, uy? Kanang, oy! Kamu din eh! Kinsay nakakita niyong tao nga bata o kanang babae nga ni sakay auto. Si Batitay, baka ilaman mo. Ambot lang, Lino. Katong bata pa nga nag-standby dito, God. Ako man to siyang gibali sa pagpangutana kung unsa gyud iyang nakita. Unya, maog yun tong yang gingon. Misakay si Day Batitay sa blue nga auto. Kung mailhalan ako kung kinsang tagiyan itong mga auto na makatilaw yun siya ako. Hatagan ko yung problema mo, pa'y pungkol tatiwasan pag yun din ta. Nada, ayaw na lang pag-una-una ang problema. Ay, maay pa daw magbuwag-buwag lang tagpangitang Day Batitay. O sige na. Sige. Kaayo ba yung iuto nga din ng iba ko? Ayaw kayo na mag-win of change unya. Uchin. Win of change! Ayaw pag-utong. Kay ma-win of change! Karaan. Karaan. Bitaw, Lino. Kung magkukuhaan ang imong kahasol, kung muutong ka, utong na lang. Ipahungaw na imong kakulba, magpalayo lang Kuyawan sa ko. kung di ko kabawi tao ng oy. O ba na yun na ang taon ko saan ko pag-utong, be? Kung mao na ayaw na lang sa pag-utong. Ay, klaro gid istorya. Ay! Ayaw na lang pag-utong! Ginawa na lang dihag maayo. O sugda na itong pangitas na batitay. Okay na, dito ka, diri ko. Dere. Oo. Taro nga pagtakiang do. Nganong dili magyud ni magtimaan si Batitay! Sige. Ani lang kukuto ba? Unsa man? Katultol ka pa ingon sa inyo? Oo, good. Kakatultol manggod batitay, good. Nabaya utok batitay. May noon. Sige. Asa man ka mosud nga eskina? Kana good o, kana. Anha man diya bay manang imak. Mo ba? Sige na, sakaw na. Ya, dadan ang mga kinumpra nimo. Sige, bye-bye, Wigo! Bye-bye. Batitay! Ay ka naman, Batitay! Hoy! Jabaw naman ka Jakol. Cool! Matyan ka ni Pungkul. Usa, hilo mo! Mambatyan siya kabuha! Nakita ko sa kumakon! Wag ko mati! Tay! Bastilan, Lino! Lino Butay. Bastilan!
Ikotasan ako. Inabutay na kulo. Wag yun ako makitis, day batitay. Ay, ilag dong. Magunsa naman ako ani nang ibang. Ilag mo, luha mo pungkol do. Sa bugal-bugal lo sa kini Rinaldo. Natiguang na mga Rinaldo ha. Natiguang. Wala ba sa aso, oy. Kadagar biya problema ni abot sa kinabuhi. Napay batitay gidi makasabot. Gingan ako siya nga mananghin siya kung dula sa ibuhaton. Wa mananghin. Ay, sige lang, ibra mo. Ay tubay anang nando. Unya unsa man aton ning idangop sa kapulisan. Kinahanglan yun ang giunsa magatos batitay sa nagdanya nga ni sakay siya auto. Ngano misakay man siya sa tao nga nagdaag auto. Ngano man? Ah, Oy na. Siday batitay oh. batitay! Dali nga ri! Doon dayon kay naglago tagay ko nimo! Doon! Doon dayon! Oy, ayaw lang kay pangisog linog. Taysa, kalma lang una kay mo. Naman og kinumpra ang imong manghud oh. Daghang da. Bahala na kung saan ang danan! Angin tana. Awa kong gaano yun. Bahala na kung saan! Diin ka! Ha? Dahil ka ba? Naibaw ba ka nga? Murang maputol yun ang samot ang akong pungkol ni mong pagpangita ni mong gani, ha? Tol na nandaan. Katawa lang ka nang ibang. Huwag kang kasabot sa kong gip. Suko ka, Manoy. Wa ko masuko! Di katawa ko, nalipay ko! Wa ko masuko, matitay! Ayaw lang suko, Manoy, uy. Palitan mo ko ako, migo, no? Dagan ayo. Kakaon pag yung kulami-lami. Kisa man ang imong giingong amigo ni mo, ha? Kakatugod migoon sa una god. Sakay man ko iya auto. O niya, kaon mi. O niya, iya ko. Iya ko. Giunsa! Giunsa ka! Ha? Giunsa ka? Giunsa ka salbahis ni mong amigo? Ayaw lang suko, Manoy, uy. Kakailis nga mo ilo. Daan ang lisgag! Nalisngag. Ha? Nalisngag tuod. Daan ang pasag din ako ilo ay paghilabot ha. Kinsa itong imong amigo ng giingon ni mo ha? Unsay nga na to? Unsay nga na to? Migo gwapo lagi. Hala gwapo gyud day. Unsa man ka gwapo ni Manoy nimo? Bisag lisngag ang hilaw. Di man ang gwapo, Manoy, go. Pagyaday ni mo Lino. Diin magyul ka dada ha? Dito ka dada tropical ha? Sa may kalamba ha? Unsa man na siya Lino. Bigla, sa una sige ka doon. Magkunihagon. Makatugang ako tinuod. Diin magyul ka dada. Ha? Giunsa ka niya? Ngaon man kun mi lami-lami, god. Di ko gustuhan ng lami-lami. Kung lami-lami man gani, di na mo ay gusto na kong mahibawan. Lami-lami erba ko no Lino. Abot o sa naglami-lami ana ni Mak. Basta wapad ko katilaw ana ng Imak. Patilaw taon ko ng Imak. O sa galingan na itong lalaki ni mong ikawan. Migo gwapo lagi. Boy! Pulis bay! Adto ta magtiwas ito. Bay, Pauli! Alimuot man. Maligo na ko. Diyan kagikan, Anton. Oh. Trixie? Oh, kaiso ka na mong tinanawan. Natural. Kinsa man ang imong kauban sa mall kanina? Ha? Kwan? Ayaw pa makak. Nanawag na ko ang akong amika. Nakitaan ka niya sa mall kauban ang usa ka babay. Kwan? Atong kauban sa opisina ang akong kauban. Kwan, nagkaabot kami sa mall. Ha? Ni ka good. Nagkaabot mo? Unya imo gid siyang gipakaon sa mahalong restaurant? Oh. Uy. Kadetali ko na nang nag-report ni mo. Concern lang siya. Ha? Kinsa masab kuno sa imong kauban sa opisina ang imong nasugatan? O gipakaon sa mahalong kan-anan, ha? Trixie, di na tabagis ko na. Ibutan lang siya muna-una. Ngaway mali siya mo papangaon. Higala ko lang siya. Kung higala mo lang siya, ipaila-ila ko anang bayhana. Oh, Trixie. Wa ko mataho kagahapon, Anton. Nahibaw ko nga doon na kay kilimod nako. Doon na kay mga lakaw nga gitago nako. Ug kana ang gusto kong mahibawan. Ipaila-ila ko anang bayhana.
Unya ta pagsultihan na. Unya na. Ha? Mahadlok ang mailan ako siya sa. Tungod kay uyab ni mo siya. Dili ba? Ligo niya patitay! Nano man manoy, oy. Liligo pa man. Unya na ka maligo! Alimo, ot. Unya na! Kung mahinumduman mo kisay nga na ng imong gikauman. Migo ramang good na ako, manoy go. Ano di bang gitawag kami ng numdum siya nga, ha? Ambot. Sa sunod, kung pakita siya ni mo, dada siya din sa to, ha? Kung di pa tama di molis, ha? Oo, manoy. Kinahanglang ipaila ni mo kanang amigo ni mo gwapo! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!